the character of true love. Ato tanawon unsa bagyod ang kinaiya sa tinuod na gugma. Kay basig niingon ka sa imong kaugalingon nga tinuod na ni ako ang gibati nga paghigugma. Kanina sa Sunday school, amo ang gisgutan kadali ang mahitungod sa gugma. Nga diin ang atong kasing-kasing limbungan. Madalas sa kalimbungan ni ini. Ano man? Tungod kay sigurado ko, abot lang kung tanan ba na adri sigurado ko nga before ka naminyo anang imong asawa, nakatrato pa ka. No? Ug sa imong trato before ang imong asawa, nakaingon ka sa mao nga binuhat nga gihigog magyud nimo. Pero how come nga dili man siya ang imong asawa? Okay lang si Carla kay una man kunyang hinigugma. No? Pero usually sa tuwa, daghan tag gisultian nga gihigugma ta ka. But the end, dili siya mao ang imong naminyuan, nabana or naasawa. Kini tungod kay mao kanay kamatuoran ng atong kasing-kasing limbungan. Matud pa sa Jeremiah 17:9 kung ako masayop or 9:17. Walay sama kadautan o kalimbungan sa kasing-kasing sa tao. Kinsay makasukod ni ini. Kung saan kasing-kasing sa tao, walay sama kadautan o kalimbungan ni ini. But pa sa but, dili stable ang imuhang kasing-kasing. Makaingon ka nga nahigog makakaron. But unya, dili na pod. Tungod kay dili stable. Limbungan siya sa lakto na pagkaistorya. Sa biblikal na pagtuon, limbungan ang atong kasing-kasing. Apan ang Biblia nagtudlo sa ug nagsulti sa usa ka kinaiya sa tinuod na gugma. Ang 1 Corinthians 13:4 down to 7, love is patient. Unsa ang gugma? Ang gugma mapailubon. Kung imong lantawon ang mapailubon ug mapaubsanon, daw halos pareha og kahulugan, pero dili na mao, dili pareha og kahulugan. Ang gugma nga mapailubon, mao kining gugma nga makapaabot. Mao kining gugma nga mulahutay. Na? Kana bitaw gugma nga magpaabot. Abot ba kung nabay gisaaran sa inyo diri nga natoy nadungog nako nga. Natoy ka istorya siguro nadungog nako nga istorya. Napakyas siya sa gugma. Ngano napakyas man siya sa gugma? Kay giingnan daw siya sa katong iyang gipangulitawhan. Nga 5 years pa una magminyo. So wala siya magpaabot kay 5 years pagod. Usa ka timaan, mawa siya kapaabot. Gingnan siya sa babae nga sa after 5 years pa man ko magminyo. Pero tungod kay dili man siya, wala man siya kapaabot, yang gibulagan. Ngayon siya, di na lang ta magpadayon sa ato ang gugma kay layo pa man tong 5 years. Daghan pa daw mahitabo. So tuod man, tama siya. Kay wa man after 5 years, naminyo man tong babae. No? So sa ako po una-una, dili to tinuod na gugma. Kaya ang tinuod na gugma, makapaabot man. Mula hutay. Buot pa sabot, bisag unsa pa yung mga pagsulay, mula hutay. Ang imong gugma sa Ginoo, bisag unsaon pa na pag kuso-kuso, bisag unsaon pa na pag-uyog sa mga pagsulay o mga problema sa kinabuhi, mula hutay ka sa pag-alagad sa Ginoo. Kay tinuod na nga gugma. Pero kung pag-abot sa mga pagsulay o mga problema, mubiya ka, mutalikod ka, o ang pinaka-worst, mubalik ka sa kalibutan, dili na tinuod na gugma. Kaya ang tinuod na gugma, mula hutay siya. Hinumduman nato ang ato pagkakristohanon, dili ni kanunay, hayahay. Ayaw mo paghuna-huna, nga nag-alagad mo sa Ginoo kay para hayahay ang inyong kinabuhi. Dili na hayahay, dili hayahay ang maangko nato mga lagad sa Ginoo. Kay even si Jesus Christ, dili sa kalibutan, niingon siya, pagasakiton mo, tungod ka nako. So sa diha nga mga lagad ka sa Dios, pagasakiton ka. Unsa man ni mga kasakit, mga problema, mga pagsulay, apil ng mga persecution, labi na ko ng imong mga relatives, ang imong mga immediate family.
Wala makauyon sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. Wala makauyon sa imuhang gisudlan na pundok sa mga Kristohanon. Sila ni ang usahay mo persecute sa imuha aron dili ka kalahutay. Apan igsuon ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga ang tinuod na gugma mulahutay, mupailob, mupadayon bisag unsaon pa siya og latos, bisag unsaon pa kini siya og uyok, bisag unsaon pa ni siya sa tayog aron lang siya muhunong sa paghigugma sa Ginoo apan ang gugma nga tinuod siya mapailobon. Another one, ang gugma buutan. Love is kind. Kumusta ang imong gugma igso? Kumusta ang imong kinabuhi igsoon? Ana bataan ni kining love is kind. Ang gugma buutan daw. Kumusta ang imong gugma? Buutan ba o nagtinguha sa pagpanimalos? Ang pulo sa Ginoo nag-ingon, love is kind. Ang gugma buutan, maayo. Igsoon ang pasabot nining kind na bisan unsaon ka pa, bisan unsa pa imuha, unsa pay buhaton sa imuha, bisan unsa pay madungog nga dili maayo against kanimo, magpabilin ka nga buutan. Maayo. Another one, love is humble. Dili hambog ha. Ang gugma humble. Unsa man yung humble? Motong gingon kanina, mapaubsanon. Buot pasabot sa mapaubsanon nga dili ka basta-basta madala, mag-trigger. Dili ka basta-basta mo react. Tungod kay mapailubon o mapaubsanon ang imong gugma. Tungod kay naa ka ani nga klase nga gugma ang mapaubsanon. Ang pulong mapaubsanon kun imo ning sabton dili ning ang kini nga kinaiya katuning tao nga wala gapasidungog siyang kagulingon. Dagag tao nga garbuso kaayo. Instead na pasidunggan ang Ginoo, ang iyahang gipasidungog ang iyang kaugalingon. Unsa sa kamaayon tao, unsa sa kabuutan nga tao. Ang example sa tao nga dili humble, parehatong tao nga parisiyo nga nagampo dito sulod sa templo. Kasi diha nga nagampo sa dito mingon siya sa Ginoo nga Ginoo, ako usa ka tawo nga maayo. Matarong. Ako tao nga manggihatagon, matinabangon. Ako tao nga walay kaaway. Nagtabang ko sa mga kabos. Mo ni ang example sa tao nga dili humble, tao nga dili mapaubsanon, nga diin ang iyang nakita mao ang iyahang kayuhan. Ang iyang ginapataas mao ang iyang kaugalingon, imbis nga ipataas ang Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Mao ni ang tao nga diin wala kaniya ang tinuod na paghigugma diha sa Ginoo. Nabisag unsa pa unta ang imuhang naangkon sa kinabuhi. Ayaw gyud hunahunaa nga kini imong naangkon tungod nimo, tungod sa imong paningkamot, tungod sa imong pagkamaayong tao, tungod sa imong pagkabuutan, tungod sa imong pagkamatinabangon, tungod sa imong hago, kundili kining tanan ang imong ipataas mao lang gayod ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Na kung nahimo ka mang professional, ayaw gyud hunahunaa nga nahimo kang professional tungod lang sa imong paningkamot, tungod sa imong mga paghago, apan imong hunahunaon nga kini tungod sa grasya sa Ginoo. Ang Ginoo gyud hinungdan niining tanan. Kung nahimo ka mang malampuson sa kinabuhi, naadunahan, nahimong kwartahan, nahimong ilado, nahimong sikat, hunahunaa nga kini tungod sa grasya sa Ginoo ug dili tungod sa imuhang mga buhat o tungod sa imong paningkamot. Another one, ang gugma, ang tinuod na gugma, ang karakter sa tinuod na gugma siya forgiving. Usa daw, mapinasayloon. Kung moingon tag mapinasayloon, murag lisod kaayo. Ha? Lisod kaayo ang paghatag og pasaylo. Sugot mo muuyon man mo o dili pero murag lisod gyud. No? Kay ang iring bitag tamakan nimong tiil o ikog mabawas mo yun na. Ang iro pod pa tamakan nimong ikog ana or tiil pakon jud ka. Ang bitin pod tistig tamak kung kuan ana ikog or lawas di ba matusik pa na. Kana bitaw ang sabong bitaw. Ha? Sig hilig mog sabong di panidir go ng manok. Bisag nilukapan na bisag murag patay naman sug manok kan
Pero nga nung alsahon pa man sa tawag ana, masyador may tawag ana. Kanang alsahon ang duha. Yan na pag yun. Nang hagba na. Pagkauman, puniton, yan na pag yun, ibuta sa yuta. Kaya naman, makasipa man to. Ha? Katong isa nga medyo, murag budaog na kita siya. May swerte, may puruhan pa nga mapatoy mapilde. Ano man? Di posible, katong kamat yun nun, manipa pa to. Huwag matsambahan ang kilikili atong manuka nga medyo lagsik pa. Apilde, yun siya. Mubaos yun. So mga na kumingan tag, pagpasaylo, murag kining klase nga, kinaiya, pagkalisod-lisod yun. Ha? Ano man? Kaya kung di pa ni sa lisod, murag di man takita kaaway. Bisan si Pedro, lingo-lingo siya. Ha? Pag-ingon ni Pedro, ingon niya, Ginoo, kapila ba pasayloon ang tao nga nakasala? Kapito ba? O, kaya ni Pedro, buot pasabot. Kaya niya nga pasayloon ang tao nakasala kaniya 7 times. Kaya ni mo ang 7 times? Ha, murag, isa siguro, pwede pa, pero ikaduha, murag, labhag yung karon. Utruhe. Ba? Murag, makaya pa ni mong isa siguro. Pero pag ikaduha, murag, di na gyud. Maingon na Diyos ka, murag tayo, kini, nabautismuhan na may kuwanay, pero kining kinumo na ko, apa na apil. Ha? Mubawas pa ni. Ano man? Lisod maghatag pasaylo. Pero mas lisod ang gisulti ni Jesus. Kung si Pedro kaya niya pasaylo sa tao nga nakasala 7 times, pero si Jesus Christ, ingon niya, dili. Ingon niya, kapila di ay? Kapito. Kung moingon tag kapito, sa laing istorya, 70 times 7. Kapituan, which is 70, 70. Kapito, 70 times 7. Walay makapasaylo, 70 times 7. Ang pasabot ni Jesus Christ, kung imong sabton, dili nang itutal nimo ng 70 times, kung dili, dapat ang pagpasaylo, walay kinutuban, walay utlanan. Kay walay makapasaylo sa 70 times 7. Ang kahulugan sa 70 times 7 is unlimited. Walay kinutuban, walay katapusan ng pagpasaylo, walay utlanan. Kundili, muhatag ka lang sa imong pagpasaylo. Muna ang karakter sa usa ka tinuod na gugma. Kung lisod ka makapasaylo sa imong silingan, sa imong bana, asawa, iksuon, mga amigo o higala na nakasala sa imuha, tun-i ang karakter sa tinuod na gugma. Kung unsay indikasyon niini sa kinabuhi sa Kristohanon. Kay even si Jesus Christ, gipakita niya ni, takos bata nga higugmaon? Dili ta takos higugmaon. Dili ta takos higugmaon kay tiktang tanan, guilty sa sala. Ingon ang pulong sa Ginoo, kitang tanan, nahilayo sa Ginoo, nakasala og nahilayo sa Ginoo, walay gusto mo buhat og maayo. Walay gusto moalagad sa Ginoo. Tanan nato gusto buhaton, puro sala. Pero kay nakita sa Ginoo nga kung kini magpadayon, mga matay tatanan spiritually. Malaglag ta dito sa impyerno, hinungdan nga naggunahuna ang Ginoo o unsaon niya pagtubos ang tao, nga bisan luyo sa iyang pagkamakasasala, makapuyo gyapon sa dito sa langit. Hinungdan nga gipadala niya iyang buktong anak. Pagpakita sa iyang gugma diha kanimo. Mo nang ingon ni Jesus Christ, wala ko mianhi alang sa mga matarong. Kaysa lakto do pagkaistorya, walay matarong. Mo na ingon niya, wala ko miani aron sa pagluwas sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Ug sa imong tan-aw do na bay matarong? Wala akong gingon, makahimo ka og matarong o usa ka maayong buhat tingali ka isa ka duha ka tulo. Pero dili nimo kayang barugan na nga hantod mamatay ka, matarong ka ug dili ka makasala. Mo na si Jesus Christ, miingon siya, wala ko miani alang sa mga matarong kundi aron sa pagluwas sa mga makasasala, kay kitang tanan makasasala. Ingon ang pulong sa Ginoo sa kung gingon ganina, Romans 3:23, nakasalang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Manang kinahanglan nato og mupasaylo kay mao ni ang kinaiya sa Ginoo nga gibutang niya sa tuwa, gitudlo niya sa tuwa. Gipasaylo gani ta sa Ginoo, ngano di man ta kaya mo pasaylo. Nga ang Ginoo man ang sumbanan sa ato ang paghigugma. Love is how you act when emotions are gone.